Nakudapya imo nang anak. Dili oy, manghod man ako ni God. Na mangod na nimo na cute lagi kaayo na. Oh, buyag tumboy. Na ikaw kalahi lagi na lagi. Na cute kaayo. Oh, ano pa pangalan na? Baby Zaiden. Saiden na. Gwapo kaayo ba? Na. Sabay na to na magduwa. Kaya wala man si mama, nilakaw man. Wala man magbantay ani manghod na ako. Na ikaw namang bantaan na di ay. Na, baby Zaiden na. Na. Maabot na po sige mo na po. Naawayon na po na imong manghod. Simbago na ako na sige mo, iyan yung awayan akong manghod. Na, magdula-dula man ta diri. Tapos maabot sige mo na. Bugiro ba ya kayo tunod? Ako rang ulo. Naman ko yung espada. Kane? Mm. Butang lang nato diri kat pamaabot sige mo na. Ato tong tirahon. Espadahon na to sige mo, og mangaway siya sa akong manghod. Na, wala day mo mama di. Ay, nilakaw day mo mama bebe. No, nilakaw si mama no. Na, pare, lagi may ilong lagi taas. Ni, mangangkunay. Naing ana, manggod na. Lat gani imong ilong o. Naing ana, manggani akong nang sa baby pagani ka. Ana si mama, gwapo daw kayo ka. Mura man lagi kag tiguang og nang o. Na, ing ana, manggod na kanang kuan, manggod na stress. Street? Ah, Stress day ka? oo. Mura na ang kag tiguang og nang. Nalain na, ay. Na, bebe. Na, magdula na ta, bebe. Mangintal ka, bebe. Na tumboy. Sige, na, ipagkaon dire. Naa. Pantay, bitaw ka ha. Katungkuan, barbecue. Na. Na, dili man ko kadalat, eh. Abri, bebe. Wala man tayo bumbrong. Na, nagsige lagi nagngisi. Sige, tanaw sa ko ako dapya. Imong manghad. Alangan, kay mura daw kag ilaga, nagkit-kit og silopen. Kulain, ano imong manghad na. Sige, manggod-god. Tan-awa ra gud na oh. Awa bibi on. Ang nasag ilaga si Tumboy bibi. Na, grabe man po ni pagkahikot. Kurdapya ay nagahi kaayo. Na. Wala may wala. Nagahi adjud ani kurdapya na. Na, nangahingo akong ipon. Katawan kang bibi Saiden. Na, ayaw, sige katawa, Ben, na. Amang ka nagtanaw, naaguroy. Kuan dira. Na, lain kayong tinanawan sa ako, ana. Sige, Wala man daw katawa. kay ngipon sa tuka Tumboy oh. Na, pariyagot ta, bebe, na. Na, sayang istorya kordapya. Mura daw kag iring. Sige na Tumboy, gawan sa nang dulaan kay magdula na ta. Lagi. Agay di mangumat ng kami. Na, dagan kayo sulaan, bebe. Dagan kaayo. Asimbulon pa na mo ka magluto ta ka para makakaon na ka. No, dagan dalaan na. Natanawa, gusto niya mo duwa ko dapya. Mangilog gani na no. Na, wala pa manggod na Oh, tanawa man. na. Oh, maman na oh. Oh, wala sa Mangilog ba yan baby. siya Tumboy? Ha? Mangilog. Na, wala sa. Ito. Oh, diba? Ha? Mukha ko na sa silupin ko dapya. Ayaw lang giiduol Tumboy. Nagay kayong bata, oh. Oh, man na, oh, magluto na ta para dili na kasi kuan, sige, yaw-yaw. Wala may kabalaon sa istorya ni mo. Ang saman imo Zaiden. Siya daw. Watermelon. Na magluto sa kuha. Watermelon. Na basin maggatas na siya kanang
kuan kanang is 26 siguro. Gusto gin lang kay barato. Na is 26 lang kay para hyper kaayo. Dipindi man na sa gatas tumboy. Na is 26 manggani ko maong kuan hyper kaayo ko. Dili naman ka bibi tumboy kay tiguang naman tugnaw. Na tiguang wala pa manggani ko. Ngipon pariya manggani miniya Sa tunga raman nang walay ngipon nimo. Na Nagdali na dira tumboy kay basinana po to sige mo. Perminti biya to pag magdula ta. Gani no, mga perminti magsinamok sa tuwa magdula ta. Bubuha man dyan ako. Ininit ba? Mag-init ako kay kuan magkwantag milk ni bebe. Na, pwede na pakanog burger si bebe? Dili man pwede tumboy. Gatas Naman. pa man ni iya o sirilak. Nakatulo naman gud sa aning burger god na. Dili man no, masuko mama no. Nakakusuga mo tuyok sa akong sabad-sabad oy na palawayon yun na ako sila kuan ani ba sila kordapyog kuan tumboy kay dili mo paapel na mga dagko biya kay ulo di paapel lagot kaayo kabalo sa kuato na paibug-ibugon na ko sila ani kay kusog kay mo tuyok ko oh ay na nakakisa ng anak Ano naman di ay, may mga puding awayon. na nangutan na ramanggod ko na istrikta po kaayo Na, naana po ning hilagtanan hello bebe nag-istorya ko niya Naana siya, kita na siya Doraemon. na ikaw yung kay niya siya lapay Hala kordapya, lapay daw ka na si Gimo. Basin siya lapay. Labayan ta kag kugmo diya aron. na cute lagi ka na inyong bibi lagi kinsa din ang anak ko dapya Ano nanguta naman ka? wala lang Namangod, manggod na ni kordapya. nalayo ra lagi kay now Ay pagbuot, nalabayan ta kag kugmo karon magbuot lang ka. na papila na lang ko dirabe Ni kordapya. Nakasabot sa mo Ito man. Napaintiron to si Gimo, pero papantayan sa natog bata. Sige. Sige Gimo, apil na ka. na tinood sige ako sa luto-luto Na, abs. Paintiron ka na mo, patulga sa bata. na kana si bebe Lain pug ako kini jud si baby. sige bantay mo ha napaimpila biya ko ha be naasa man ipatulgon Dito na ay man duyan. sige ali bibi tulog na ha para makadula ko makaapel ko nilag dula O, diba? Uto-uto kayo, sige mo. Iyang ipatulog ang bata. Bang. Pag kuman ang tugtulog sa bata, namuundang na ta. Magdala na ta. natulog na bibi ha para kuan para makadula na ko na ipaapel na biya ko nila na dili lang kaduyan bibi oh di ba duyan lang ka duyan lang ka kay para tulog dayon ka la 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 nila la na maghilak man na Hoy, di matulog si Baby God Patulog ka, matulog lagi na. Gani. na natulog na Bibi oy na yes natulog na makadula oy natulog na si Bebe Uy, kudapya, natulog na daw si Bebe. Ay mangundang na ta. Sige, ipusan ako ne. nagihipos lagi na nila nananghipos lagi magdulaan Dili na mi on. Kapoy naman.
Galain na nakatulog na biya si Bibi. Napukawo na lang ko na yun.